sa ini kinaiyahan. So busa kay ko no magbobot, so kay ko makasintro kahit sa ini. Gisugdan sa usa ka ritual ang gihimong tree planting activity sa Sitio Patil, Barangay Gupitan, Kapalong, Davao del Norte pasado las 7 kaganyang buntag. Gisampit sa dato sa tribo ang ritual sa pinulungan nga Atabanubo. Dunay gihalad nga bino ug itlog, dunay giihaw nga puting manok, isip pahinungod sa mga espiritu sa kinaiyahan aron magiyahan sa himoong aktibidad. Human sa ritual, midiretso sa area ang grupo nga gipangunahan ni Mayor Maria Teresa Timbol, kuyog ang mga personahe sa DNR, Penro, Menro, opisyal sa Barangay Gupitan, DepEd, mga kooperatiba, mga pulis ug sundalo. Daplin sa Libuganon River, gihimo ang tree planting. Kini ang uluhan sa Libuganon River dinhi sa Sitio Patil sa Barangay Gupitan. Ana sa 500 ka mga punuan sa klase-klaseng kahoy ang ipangtanom karong buntag. Pero plano sa grupo nga matanom ang 3,600 ka mga punuan sa klase-klaseng kahoy dinhing dapita. Tumong niini nga maprotektahan ang kinaiyahan hilabi na ang yuta daplin sa Libuganon River aron dili makankan. Malibago, kawayan nga bayog, vetiver grass ug madre de agua ang ipangtanom sa grupo. Upat ka layer ang gihimo sa pagtanom. Matud ni Mayor Timbol, 500,000 pesos ang kitagan ng pondo alang sa programa. Pinaagi ni sa mga tumaw na to nga problema diri. Kaya ang Libuganon River Manggod na diri gyud pinakaulo niya diri sa Barangay Gupitan. So kung tanaw na to ang palibot, murag wa natin makita nga daghang kahoy along sa riverbank. Kaya pinaagi sa programa nato sa gobyerno, DNR, ang NCIP, Menro, local government Kapalong og ang nagtabang og funds sa ato ani ang GIZ, no? German government naghatag sa pondo. Ang tree planting nga gihimo sa Sitio Patil kabahin sa ecosystem-based adaptation sa Department of Environment and Natural Resources aron masiguro nga maatiman ang pagtubo ug maamuma ang mga gipangtanom mga kahoy na pulo ka mga residente sa lugar ang gitahasan sa lokal nga gobyerno. Sama sa tag-edi sa yuta gihangyo namo nga atimanon gyud siya ug nainapulo ka tawo nga bali mag-maintain sa pila ka bulan nga hatagan sila og sweldo. So apil siya diri sa programa na para naagyoy masigurado na ito nga mag-atiman sa atong mga gipangtanom. Ang Sitio Patil sa Barangay Gupitan ang usa sa mga pinakahilit nga dapit sa Kapalong dinhi sa Davao del Norte. Kapin oras ang biyahe gikan sa sentrong bahin sa Kapalong. 90% sa mga residente tribo nga Atabanubo. Gikan dinhi sa Kapalong, Davao del Norte, Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.